Unsa man po'y hubad aning nataw ta sa Abril 24? Kung ikaw nataw sa Abril 24, maayo ka sa negosyo. Trabaho og negosyo imong i-dungan. Ug daghan kag mga pagsulay sa kinabuhi. Ug emosyonal ka nga pagkatao. Silusa or siloso. Ug matinabangon ka sa imong ginikanan. Dili ka gusto nga musukol ang imong mga igsoon diha nimo kay matandog ang imuhang garbo. Saputon ka ug ang imong mga igsoon dili magtabang-tabang sa mga buluhaton sa panimalay. Ug muuswag ka sa imuhang pagpaningkamot. Ug maminyo ka, mapinanggaon ka nga pagkaasawa or bana. Ug pag-amping lang gyud aron makakitag tarong nga asawa, tarong nga bana. Maunay hubad sa imuhang natawhan Abril 24. Daghang salamat. Ayaw kalimot sa pag-like, share and subscribe this video. Daghang salamat.